Nagpuyo, oy. Largo na mo, largo na mo. Nako na, sir. Oh, largo na. Okay na sa kuwaron nga. May mga motor. Kung may lisensya, okay na sa kuwa. Pero kung naiuyab, makaagi. No love life, no travel. Kung paano, patakaran ako ron. Saan na daw? Buntag, sir. Ha? Buntag. Ay, buntag po. Saan na to? Opo, sir. Boss? Ano sa ba, sir? Ha? Ano sa kadre? Nakakop ko sa walay mga uyab ba? Ako, sir. Minyo na ako, sir. Agiro, sir. Tulungan sa motor. Tulungan sa motor. Sir. Interview to gamay. Ha? Interview to gamay ba? Nakay nagod. Ano, checkpoint ni sir? Oh, checkpoint na sa mga ko, checkpoint na. Ha? Nakay mga tanang gamay ba? Sir, wala ba ko lisensya, sir? Ah, okay ra ako sa wala lisensya. Okay na daw lisensya Oh. dire? Okay ra kayo. Kay expire pong registro ani ba? Ah, okay ra kayo na. Ay, salamat. Nana kayo pangutana gamay. Salamat kay sir. Ay, sa kanto, kaya na pa kayo pangutana gamay. Unsa man? Nakayab wala. Wala ba sir? Nakayab. Okay. Bulag na may biyaan manggugwat og bayada sir. Buwat ko rin sana ko ang tanan. Biyaan mo ko. Ano gila ko sir? Sir. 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 Bakayab sir, di. Na, Among patakaran din sir. Gipainomduman mangguguni mo sa akong uyab sir. Bisig Kung wa kayo kalimot sir, na ko. bawal ka muagi. Unsa sir? Kung wa kayo uyab, bawal ka muagi. No love life, no travel. Usa na bago ng palisiya? O bago ni. Wala ko tanang ko, pwede ra way lisensya, pwede helmet. Pwede resto mo to kira. No love life, no travel? Oo. Nya wala man kay love life rin sir. Di ka kagi. Pasabot ni mo, di ko kalabang. Di ka kalabang sir kay pa man kay uyab. Balik lang sa agi. Gusto Kung ka, nga ko uyab, makalabang ko. makalabang ka. Pwede balik ko na ko akong ex sir. Makigbalik ko niya kung Sa ex musugot. nimo? Oh, makigbalik ko niya ba kung musugot ba siya? O kamay bahala dia basta pag agi mo kailangan na kay uyab. Ah, sige. Ako tong istoryahon. Makigbalik ko niya kay... O balik lang diri dong. Kung gusto Oh, ka sige, maagi sir. dire. Kay pizza de sinibir sir, no? Oh, di sini beron. Mansari, bay na wagwa. Sayang po. Balik ko na ako, sir. Mo na nang dakop sa unahan, ha? Mo na nang dakop sa unahan ba? Moingon ko nga uyab ka nagbalik ta kay dingon ko siya nga balikan ako kung ex tabangi lang sa kurong ex. Ha? Tabangan pa ka basta wala nagbalik ha? Ha? Wala nagbalik. Gani no ingna lang ba? Pagkaron ingna lang ba nga nagbalik da aron makaagi ko ba? Ako kanino tabangan lang ka para makalabang ka basta kay kung pagkwasi mo nga dito nagbalik ha. Tara. Sige, kana aram kay na. Salamat kayo. Eh, Sir, mo na mo tanong. nang uyab sir. Uyab man daw. Nausa, nausa. Asa uyab ni. Say, mo tanong sa ko tarong. Uyab. Anak ka na wakay uyab karon anak kay uyab. Kato kay anak kay kunin mo sir nga balikan ako akong ex mo na akong ex ulit. Mana ex mo na? Mo na akong Yes ex. sir. Nagbalik mo? Oh, nagbalik na ni. Nagbalik. Karon na jud. Oh, karon. Nagbalik ni. Basin atik-atik ra mo ah. Wala nagbalik ni. Balik man mi. Kung tinuon nga nagbalik mo, pakita daw kung maghalok mo be. Yang maghalok mo. Maghalop na sa dire lang sir. Mag-kiss mo. Ayaw. Uyab bang ka mo? Oh. Okay na, mag-kiss mo. Kamatuoran nga, uyab mo, makaagi mo. Oh, Di ko si Roy. Di ko si Roy. Wala mi nagbalik ka na sir. Ah, Uy. tanawa na sakto na ka. Ano nang balik tayo, balik lagi. Pati sa boss. sige na sir ba? Sir, sige na sir ba? Sige, pagi yun. ko, sir. No love life, no travel lagi. Di ka kabalo sa squad? Ay, tama sir. Ako'y bagong gipanguyawan. Akong Tanan na may bago, masin. Ako'y bagong gipanguyawan. Basig musugot na turon sa kuha. Sige ra kang tugot-tugot. Basta makadala ka uyab dili tinuod niyo mong uyab. Makaagi ka dili. Sige. Balik lang sa agi. Sige. Nakaw na ito. Ang kuanon sir, dalo na ko. Wala na nga radyo Ha? ka ba? Dalo na ko dire. O dala din sa kinsa. Sige, nakaw na. Sige, sige. Sige, magdala ka dili mo uyab ha. Ay, basig musugot na turon ba? Nakaw na. Sige. Balik ko sir. Oh, ang tawahan na ganing ikatulo na may balik niya. Ano na eh? Sir. Ano motor? Naugsa lang ka. Kisa nang dalo. Kisa pa nang babae gidala nimo? Mo na akong ingon sa imo nga akong gipanguyaban. Nagkuro dyan ako na siya gisugot sir. Ano na? Karon ra ko niya gisug kapal kayo no. Diha ka believe ako sir. Sir, mukhaon kag manok nga Bisaya. Oh, ngayon ganong diligot. Ah, unsay maayong kuhaan di ka dito? Ay na jami nga.
Dili na jamming ako, Jamin sir. mo ba? Dili na jamming ako, sir. Tinaw na dala diri ah. Oh, sige. Dalan ti ka diri. Diyan dyan mo ni? Oh, lagi. Kung dadaan ti ka Sige, sagot, sir. karon ra ko niya gisugot, sir. Online pa ato ba? Kung dadaan ko ti ka Bisaya ka manok, makaagi ko, sir. Hindi na yapon. Basta way uyab, di ka agi. Naa naman ko uyab. No. Ako kung makaagi ko nun, silbi pa salamat na ako bangon nakaagi ko tagaan ka. Aw, ano niligod? Basta makakuan lang na mo. Mukhaon Kuya makakuan eh. Ha? Uyab. Uyab yan na, sir. Bago rami, wa pa isa ka oras. Sige na ako. Uyab mo karon. Ay, sa unya na. Oh. Napa ko yung mga offers mo. Unsa? Mukhaon kag biko. Biko? Oh. Ah, kana lami kay na. Nagbiko si mama. Daay, kuan sa babaw, gibutan kag mga Ano wala kag dalay katulong balik nimo? Wala, pagitak ang paman. Unya, ba, balik na ko, tagaan, tika. Tarong mga Ano gumigyan sa na mo ba? galing kuan diri, sir? Barangay Tingkagal man ni diri, no? Oh. Galita na ko, akit ang pista diri. Oh, 23. Ha? 23. 23 lagi to. Unsay mga kaganapan na ni sir, mga live band ay ni Oh, wala ilay ba? Wala. wala. Unsay Wala. kuan diri? Simba ra, simba. Ha? Simba kaon foods. Na. Okay, no? Okay po, no? So, murag mo agi mi sir. Ayaw sa. Makaagi Di lagi, pa mo sir. kaagi. Ha? Di bawal pa mo agi. Yan naman. Asa naman po, sir? Wala pa ka matuoran nga uyab mo. Na gani no gikuyog na kay kuna. Kuyog. Oh, pag case mo kung kwan. Unsa? Tinuod mo nga gisugot nimo siya. Unsa, sir? Lain po kay na mga kay bag orang. Di ka kalusot. Lain kay sir, Di mo kay- tumalan, di ka kalusot. Balik ka sa agi nimo pod. Sige. Ako okay lang kung mo case na ko niya ron niya. Uyab maka mo. Na uyab gay mino Oh, ana siya. gani. Before ka maka-case na ko. Kasi na akong uyab. Oh. Dili daw siya mo ingon nga unsa ni dili siya mo pa-case nga diha dayon kay basig mausab ko agi. Wala. Gusto niya makita pa niya ba nga kung unsa ko kasinsero Oy iya. nakasulat diri. Kamatuoran nga uyab mo, mag-case mo. Bago pa man good, mister. Anya, lain po kayo sa party Ah, kay bago wala. pa ako siya gisugot. Di ka kaagi. Kaya walay kamatuoran nga kamo. Namay kasulatan na. Ano po ka sir oy? Namay kasulatan sa barangay nga nag-uyab mo. Ora kay minag-uyab Oh, wala. Balik ko sa lagi, balik. Nito ngayo. Wala. Kailangan mag-case mo para kamatuoran nga uyab jud mo. Ang kailangan pa man na para makaagi lang mi. O para kaagi mo. Sa manang Kung gusto mo maagi, No, buhatan ninyo. Kung di mo gusto maagi, balik mo sa agi. No love life, no travel. Oy. Ang Sige puyo na. mo. Balik na sa ta. Dito mo Tama mo. na importante kita. Sir, Ang biko ay kalimting manok ha. wala po. No agi, no biko. Oh, no agi, no manok. No love life, no travel. Paulit na mo. Ay nagbalik ha. Karon. Makaagi na yun. Saan wala? Uyab na ko, sir. Largo na mo, largo na mo. Uyab na ko ni. Largo na mo, kay baka makilatan pa ta dito. Largo na mo. Largo na mo. Sir, gusto kag pamatuod? Ang puyo, oy. Largo na mo, largo na mo. Uyab na ko na, sir. Oh, largo na.